agad Amy Bustillo dinhi sa atong Mura og Radio. Si Presidente Rodrigo Duterte mipasidaan ngayag yung sikaran gikan sa pwesto ang mga opisyalis sa PhilHealth Insurance Corporation nga hipalgan nga nangawkaw sa panudlanan sa kagamhanan. Midugang si Presidente Duterte nga ang mga kurakot nga PhilHealth officials mahimong nakalingkawas sa paggukod sa milabayng administrasyon kay wa man sabgyud gugda apan iyang gipangante nga dili niya lungan hangtod nga manubag sa ilang gihimo ug kini mabilanggo. Kung mahinumduman ang whistleblower kalabot niini nga si Tarzan Montesquieu, kanhi anti-fraud legal officer sa PhilHealth, miakusar sa mga opisyalis nga mikawkaw sa mukabat og 15 bilyon ka pesos gikan sa ahensya nga migamit sa lain-laing pamaagi aron pagpadahili sa maong kwarta padung sa ilang pulsa. Ang maong kantidad naglangkob sa wa itugot nga pagpagawas sa gitawag nga interim reimbursement mechanisms, mga pundo nga gigahina daan alang sa kinalit-kalit nga wa paabuta nga mga hitabo sa mapananglit sa pandemic ngadto sa mga hospitals nga wa pa makarecord sa COVID-19 cases. Pipila ni ini sumapa sa maong whistleblower mao ang mga gipaburot nga presyo sa software ug mga equipment nga apil na gani ini ang 21 milyon alang sa Adobe Master Collection Software, 42 milyon ka pesos for identity management software, 21 milyon ka pesos for office productivity software ug 25 milyon ka pesos alang sa application server, virtualization licenses ug support maintenance. Dili magyud ni malilong kay si PhilHealth board member Alejandro Cabading mibutyag nga si PhilHealth President and CEO Ricardo Morales way po panagana nga mibutyag niini nga si Morales mi-endorse sa gipatungan nga gahin sa maong ahensya sa pagpamalit sa naasoy nga mga butang bisan pa man kung ang uban nga mga items wa gyud aprubahi sa Department of Information and Communication Technology kun DICT. Ang Senado ug ang ubos balay-balauranan nagsugod na sa ilang investigasyon kalabot niini. Nakita ba yan nato nga dili man ni komedya ni Presidente Duterte ang pagpalagpot o mga opisyal sa ahensya sa gobyerno bisan pagsuod niya nga mga higala. Gani si Morales ang pangulo sa PhilHealth tinudlo pagani ni Presidente Duterte sa milabay nga tuig. Sa kung tan-aw ra ba gawas nga mataktak ang maong mga opisyal, lakip na sa 35 kalaing mga opisyal sa maong ahensya, mabilanggo pagyud-unya sila. Giklaro ra ba ni Senador Panfilo Lacson nga nakahipos ang Senado og bugat og lig-on nga mga ebidensya batok sa maong mga opisyal. Gani si Senador Soto Sab, ang Senate President sa pagkakaron, ug ubang senador nagkauyon nga lig-on kaayo ang mga ebidensya batok sa naasoyng opisyal sa PhilHealth. Mao bitaw nga natingata nga sa dihang gipang-imbitar sila sa Senado aron mutambong sa investigasyon. Uy, kalit man lang nga na-ospital si Ricardo Morales nagpa-admit sa Cardinal Santos Medical Center. Samtang si PhilHealth Executive Vice President and COO Arnel de Jesus mipalibad sad nga mutambong sa hearing sa Kongreso tungod kay nikalit og kaluya ang iyang lawas. Maong nakadaig sabko sa whistleblower og sa aksyon ni Presidente Duterte ug sa mga magbabalaod nga ilang gituki ang naasoy nga butang. Kining maong korupsyon mapuno na pud kini sa listahan sa salapi sa kagamhanan nga ang pipilalang katao ang nakapahimos inay mahiadto kini sa serbisyo sa mga kabus nga katawhan. Mga kaigsuonan, nitong tuig 2018, ang Transparency International kay nakahisgot mangyutag korupsyon mibutang sa Pilipinas sa ranggo sa ika-99 gikan sa 180 kanasod kung korupsyon na gani ang hisgutan.
Pero ni us-us na kini ug maayo ngadto sa ika-129 out of 178 karasod tungod sa kampanya sa gobyerno batok sa korupsyon. Suma pa ang nakaapan ko dinhi sa Pilipinas kung ang usa ka opisyal maputang na sa katungdanan, maghuna-huna manggudayon sa pagpadato. Ilabinag ang mga opisyal nagtuo nga paboran sila sa presidente o bakaha sa ilang mga padrino o kinsay nangaman nila dito sa presidente, maong magpataka na lagpangaw-kaw kay nagtuo nga dili sila gukdon. Kay nagtuo magod ang uban nga mga opisyal nga musaler ang padrino system sa panahon ni Presidente Duterte. Pero lahi ang administrasyon ni Duterte, mga higala. Dinhi sa Pilipinas, ang gitawag og padrino system, pananglitan ang usa ka opisyal makaangkon ba og promotion o makaha masud sa gobyerno tungod kay naay suod sa pamilya sa presidente o kaha paryente kon itandi sa kaybaw mga classmate makaha pananglitan o makaha suod nga kaila sa presidente, mao nay mahitabo sa naandan nga paagi. Ang padrino system din sa Pilipinas mao'y tinugdan sa dagdahanang kontrobersiya o corruption, mga higala. Nahimo na kini nga open secret. Why Pilipino nga makaapil sa politika pwede las maayo ha? Kung dili mo sagot aning padrino system. Gikan sa labing ubos nga opisyal sa barangay, ngadto sa buhatan sa presidente, gipaabot yun nga kung makautang ang political debts, mutamod yung kinigutang kabubutoon aron mulig-on ang iyang influence o kaha para mas mudaghan pa ang iyang kwarta. Apan hilabihan nilang dimalasa. Kay lahi man si Presidente Duterte nga kung itandi sa milabayng mga administrasyon, dili siya mo-tolerate og corruption. Bahala nag-iya pangkauban sa politika o bakaha suod niyang mga higala ipapriso gyud niya. Daghang salamat. Palihog ipanabi o i-share kini maong programa aron ang uban mahibaw sab. Kitang tanan may labot sa solusyon, kinahanglan kita usab mohimog aksyon. Kini si Amy Bustillo.